Ana ba? Ayaw. Ayaw. Uy, tara nga to tas merkado kay ato dito mamahaw. Kalabon magpalit po kukuan, tara. Uho! Unsa na ba nang imong gisulot ay? Wala na maka diri speakers aki kay madas magkanta. Diri speakers. Wa pay tao sila sa atong soki nga bi karinderya pay soki. So ngari ta diri. Diya po speakers karinderya wa pay makaon. Mamainit na lang usa ka. Ha, pahan lang anay. Kay wa pay abli rong mga karinderya. Dire. Tinapay lang siya ato, tinapay. Tinapay ato talito na atong soke. Nabay kire ay na. Wala atong soke nga bikire aron anak ka diya mga snack. O lagi, sayo kayo dito. Dito nag-atang ay. Sige diya ta. Una pa yung sa kalagan ako na nagkuhan. Asar mo itong imong amigo nga laki. Ha? O sige dire. Og na ay crispy king pagkanon taga crispy king og na. Lingkod ya. Lingkod. Nana kay luto dia Brad. Suswa, paman. Dire pili ng pan dire kay upay luto crispy king. Dai. Ali. Pili. Asa may mo pan gusto? Tudlo Hay. Kanang imo. Punya naro karon. Karon na kay nabisi pan kuan, bisi pan tindira. Wa mo kay ilis. Lingkod lang dia, lingkod. Speaking unta to, nga wa pa man. Adto ta rito to. Burger machine. Tara. Adto ta. Dias burger. Dire sa burger kay way customer ang burger. Iyo na. Vlog me. Vlog lagi ko me. Di ba? So dire me guys. Sa burger. Ay siopaw. Dire. Palang kono da. Dire na. Ayo pagtago. Di mo na sila magkuhan. Dahil pilam na siopaw. 42. O ka na. O usa ka sito lang day. Gamay lang na sito. O burger Burger. O yan guys, burger ato pagkaonan niya. Ito. Oy, painit. O niya ay glakaw kay kanon takaw niya. Pangitaon ko putong usa ka laki. Dire. Kuha dag plastic day. Okay na, kaunon na niya plastic kana. Mas ilaw ba? Kuha dyan. Kaunon na niya og. Para. Ya kuha na isang sito. Di ba? Atay maluoy man tani mo ay. Kana kaon. Tagay sito day. Luoy man mo ay. Na, pagbung na. Pila ni bayad ay? 62. Ano ya? Tubig day, batay tubig siya usa. Oo. Kan dako-dako lang, tan 20 yon. At least masudlan imong tiyan. Hot soft drinks may imong giuna dayon ay, aw sito man dayon imong giuna ay. Sarap. Lami. Okay. Nara tubig. Tubig.
So ayan guys, dire lang sa mi. Buntag sayo sa pangurasa, alas 5 pa ron, alas 5 or alas 6. Alas 6 on top na may sa buntag. Ano ba ako? Lami. Oh, lami lagi. Ah, Gagawin? ha? Ang sarap. Sarap lagi. Dutong kita siya. Dan, Kanang burger anay. Kanon yang alas 10. Ha? Ilabay na ha, ilabay. Dadaan tubig. Ilabay ng mga basura. Kanang mga basura, ilabay dito. Adi ay ilabutang ng kana. At kanang kana ibutang. Dia. Very good. Kamao manday kay. Unya unsa may isulti? Salamat. Okay, yan ang gusto nato nga may bawaan. Dali ana, imo ana. Sige, thank you. Uli na mi. Sige, ayaw ng basura lagi. Tanaw kag basura, diretso din kag li. Okay. Yan, usa ka order. Og tubig pod nga namay tubig dihan, Jis. 15. Yan. Pansit guys, parang ate. Tapos kanon. Kanila pila may bayad tanan? Ako nagtubig deh, kunig tubig. Pila? 55 of tubig cheese. Kaya guys, so itlog, pansit o kanon 30. Guys, so tagaan na itong pamahaw ni. Dito ra. O, dito lang dito. Dito ra lagi dito. O, dito. Dito ra. Kaon niya. O, lipay kayo. Lipay siya nga nanay pamahaw. Oh, Sige ma, kabayaw. bayaw. Bayaw ko no. Abot kinsa. O sige, pamahaw. Kanon. Kanon. Yung mo din ang Tog. Grabe. Nay hotdog ana, itlog ana, prito. Tapos kanon balik 30. Tubig. O yan na, kompleto. Tagabay-bay mo kuno ni. So pamahaw na, ay na panguy-koy ang basura. Hay raman tong laki. Ang kauban mo. Nakapamahaw na to. Nay napoy pareha niya. Gabi dili man. Pareha gyud po niya panimuot. Akit ara ko gabi. Oo. Oh, kana aron sakto na makapamahaw di na ka magsigig panguanan ng basura. Oh, pamahaw. Lami. Init pa kayo ng kanon kay Naguot din na sis pamahaw. Salamat. Salamat. Tay nagpasalamat kita sila. Moro giniiyay ko anak ko. Salamat. Di siya mo surut. Manghinaota nga maulian na unta ka oy. Unsaon nga wa man kay parente dire. Sa gaila siya sayang kuan ngan. Wa pa siya kay. Esther ko na pangalan eh. Kaya Taga-baybay ko ni siya sa Padhi o sa Padhi. Barangay Padhi, Baybay City. Ayan o. So kaon ayaw na ansudan kaon ko na ng kanon. Mo lagi. O niya, sa may isulti.
Salamat. Iya, salamat. Sige. Salamat. Oh, sige. Ngarin na ka, diya lang ka, diya. Ayaw na sige panguha og basura. Kay pagkapait o magsigi kag pangaon na ng basura. Looy makatanaw na nga mura na may noon og iro nga naa sa basurahan mangoy-koy. Ayaw ana ha. Ayaw na ng basura please. Ayaw na ana. Sige. Amping dia, amping. Tiwas og kaon. Okay, bye-bye. Unsay kasulti? Unsay kasulti? Ha? Salamat. Okay. Thank you. Tus, ginoo ko. Basura naman po ni guys. Isa kung saan na to guys, kadaghan na kulang pag siguro natong ihatag ng pagkaon na niya. Ayo, basura naman po na. Agi mo ito. Ay, lagi kaon na ng basura. Ate, ayaw kaon na ng basura ba? Hey! Paita ba niya tanawon, oy? Ayaw ng basura kaon ba? Agoy ginoo ko. Ayaw. Ayaw ana ba? Psst. Ayaw. Ayaw. Uy ginoo ko nimo oy. Gipakaon naman unta ka. Tangan ko na ba? Kumala ka? Ano ba nang Huwag na kay pan, tagaan tagag pan. Sige, sige. Mangukay, manggihapon ka nga daghan man to kung gipakaon nimo ganina oy. Ayaw lagi pangukay ng basura, sige kaon na pan. Palandong. Ayaw dihas basura lagi. Pagkapaita ba niya?